mga sulat-sulat. Na naman tayo cellphone karon, high-tech naman ang ato ang kapanahunan. Na gitawag nga social media. So ang mga invitation iagin na lang og iagin na lang og messenger, iagin na lang og tawag na text para ma-imbitar ka. Praise God. So ang atong tema sa gani, you are invited in the kingdom of God. Praise God. So pag imbitado ka, so nunay example papel, nunay invitation card, makabutang ito ibang pangalan. Kunya, dito makita ikso detalyado na tanan. Unsa pitsaha, amen. Asa nga lugar, unsa pa? Unsa nga oras, unsa nga man, unsa nga day, unsay suoton, unsay sapatos, unsay color. Nga na, detalyado kayo ang pagpadala sa invitation. Nga na ang invitation. Ang uban, humot kayo ang card. Ang uban, ibtangan pag-ritol. Pag makadawat ka rin ang invitation, yung makatapad, you are special. Special kaayo niya ito nag-invitar ni mo. Pag makadawat ka ang invitation, ang naghatag ka na, ang tagiya, o ang gitawag nga tigtungod, special kay ka para niya, nga naman, katawad ka ang invitation. Dinoon? Special kay ka niya. No? Praise God. Kung mag-invite kayo, so hindi ka lang kita-invitar sa birthday. Ang uban, ang luhod, kaya hindi ma-invitar. No? Hallelujah. Kung mag-invitar po ka, imbes nga, ikaw nag-invite, magala po kagdaghan kay kauban, isa po ka multi-cup, no? Kaya ikaw naman tag-invitas, nga na naman ang Pinoy, no? Kapag Thanksgiving, ikaw nag-invite, punta na po dyan kag isa kadamtra kakauban. Amen? Hallelujah. Kunya, ang problema diha nagsunan, kung example, medyo arangan ka nga tao, niya, magkumpira kasi mong balay, mag-invite ka, ng mga tao, niya, pagit ka, igsoon mag-video, kaya kitawag nga, usa ka lugar nga mahalog yun, na ay mga swimming pool, na ay cottage, na kanilindot ang tawag nga mga kabulakan, doon yung mga nindot nga decoration, imo nang i-arkilahan. Hallelujah. Niya, ang iyang arkila niya, igsoon, maabot og 50,000. Ang arkilang mga bangko, sa kaya arkila? Arkila sa mga kamera para pag-video, nag-arkila sa igsoon og mga, nagbayad sa mga buluto, mga muandalay, bayad siya. Hallelujah niya, nagpaluto sa kilamian kay mga pagkaon. Amen? Hallelujah niya. Sa una-una, ang tanan gi-invitar, pato dili. Pato dili. Muna itong sigutan doon. No? You are invited in the kingdom of God. Katapat, ibitado ka sa kariyan sa Diyos. Hallelujah. So magbasa ta sa 22 verse 1. Verse 1 ta. Yung sa dali, nagtudlo pag-usap si Jesus kanila, pinaagi ko sa sambingay, naghatag siya parabol. Sambingay para masabtan sa mga tao, kung unsa di ay itong pasabot ni antong ipadala sa Diyos, nga si Jesus, amen? Kaya lang, may mura akong tingog na usap pa. Praise. Doon, Diyos, magtuon kami Ginoo sa mga pulo nga nasulat sa Mateo 22, 1-14. Imuning palapdon, bilihi o Diyos among salabutag, nahuna, pangisip, kasing-kasing, tanang klaseng aspito sa mong inabuhing espirituhanon, imong ablihan, aron masabta na mo Diyos ang imong mga pulo karong orasa. Sa ngalan ni Jesus, amen. Kung sa tudlo pag-usap si Jesus kanila pinaagi sa pingay, maingon siya, ang ingharian sa Dios, ang paghari sa Dios, sama sa nahitabo sa usa ka hari. So hari, sama kuno igsoon nahitabo sa hari, nga nagpreparar o nag-andam siya og kumpira. Ito katapat, kaon na. Basta kumpira gani, ang kinikaon. Amen? Kumpira. Alang sa kasal sa iyang anak na lalaki.
So, kasulod ang iyang anak, alang sa kasal. So, siyempre, naghati ka na siya ipreparar. Kailangan mga bangko, mga magluto, kusinero, tanan na lang iso na yan, himuon. Hallelujah. Isugo niya ang iyang mga sulugoon. Isugo niya ang mga sulugoon. Nga tawag ko na ang mga dinapit. So, kato na i-invite ba, ipagdapit. Nakadawat ng invitation. Hallelujah. Apan, may palibad sila. Masa daw? Palibad. Oh. Isugo sa hari. Ako na itong mga kuhan, ito ako kipaypay, kung nakadawat yun, ng invitation, eh, andam na ang tanan, rin. Oh. Yung sa rin, isugo niya ang ihang mga sulugoon. Aron pagpahibalo sa mga dinapit, kanang dinapit, mga nag-invite na sila, kadawat na sa invitation, humot pagit kaayo, mahalon pagit na invitation. Oh. Nga pato na sila sa kumpira, apan may malibad ang mga dinapit. Ang buot pasabot anak mo igsunan, unang i-invitar di ay igsuon sa invitation sa Diyos, ang mga taga-Israel. Amen? Sa dihang gihatag sa amahan ang ihang buktong anak na sa Ginoong Kristo, wala sa dawata dito sa Israel, wala sa dawata. Si Jesus ba? Wala dawata. Gisalikway sa igsuon. Oh. Hallelujah. Sumo na igsuon, no? Nakadawat yun una ang mga Israelite sa invitation sa Diyos nga maogyod si Jesus Christ. Silyado ni, tulay tatak yun igsuon. Kaya kana bitang invitation na wala gani silyo, wala tatak, pikik na siya invitation. Basta wala gani seal or mga pamatuon niya, pikik na siya nga invitation. Hallelujah. Praise God. So isa gisugo niya ang iyang mga anak na lalaki, gisugo niya ang iyang mga sulugoon, nga tawag ko na ang mga dinapit, apan may malibad sila. 4. Gisugo niya pag-usap ang ubang pang mga sulugoon, kinaama sa daghang sulugoon, ubang pang sulugoon, gisugo niya. Mayingon siya, ingnan ninyo ang mga dinapit, nga naihaw na ang akong mga pagkao, ang mga baka, ug ang uban nga mga mananap, apil ang baboy ani tingali, kay ubang mga mananap. Amen. Ang butang apil ang iro. Mananap man. Wala diya. Mga baka o mga pinatambok na nagti o nahingkay na ang tanan. Yung isang napanganhin na kamo sa kumpira sa kasal. O yung nang hari, ato kay wala man to ang ubang mga ang katong ginapit o man ato pangatso na po sa uban katong ubang ginapit. Ing na naihaw na ang baka o ang mga nating pinatambok na nating ng mga mananap. Hallelujah. Sa sunod, apan ang mga dinapit wala magtagad. Ang usa may adto sa iyang asa may adto? Umma. Isa ko mo manana diha kay maumas ako sana. Manganom sa kong humay. Pagkulang ako nakapalit og yuta ako sa nang tamnan og avocado, tamnan pa na og kini gitawag kalabasa, alugbati, tanan na lang. Oh. Bisa ko makaadto sa kuan sa imong kasal sa imong anak, bisa na ko na-respond ang invitation kay moadto sa akong uma. Amo pasabot sa una unsa man na? Atong mga katigayunan. Amen. Katigayunan ba? Hallelujah. Oh. Yung sa dito, o ang usa sa iyang negosyo. Ano butang niya? Ang usa siyang patigayon, kanang word patigayon, negosyo na siya. Ari sa kumadto kay negosyo mo to. Amen. Kami nga ang tao no, Brad, simba ta Brad. Pagkura pagpalit akong kabaw Brad, ako gustong testingan Brad, kung ay bitong mudaro. Kami nga no, nagkang invitation ng Diyos. Kanang bitaw akdol nagsimba, i-invite ka sa Ginoo anak. Kay siya man nagtawag nga King of Kings and the Lord of Lords. Amen. Hari sa kanya mga hari, nag-imbita sa mga tao.
Nakapalo mo maigsoon, di nila kay pipilay ang gimbay kung dili tibuok kalibutan yun iya giimbitar. Nga sa dito maigsoon, for God so loved the world. Ato sa basahon igsoon, ang John chapter 1 verse 10, na invitation niya, naghihatag ang Diyos. Basahan natin sa John chapter 1 verse 10. I-plus daw pa sa Jameson. Juan kapitulo 1, Gs. Ingat rin, ang pulong din sa kalibutan. Ang word na sa kalibutan. Ang pulong. Okay. Pinaagi kaniya, kanang pulong, ay dako man ang pin, ang ipasabot ana si Jesus Christ. Amen? Ang pulong din sa kalibutan. Sa wala pa'y tao, nga namog na, naana ang pulong sa Diyos. Amen? At una na ang pulong sa Diyos. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Diyos ang kalibutan. Isa man ang kaniya, pinaagi kaniya, through Him. Si Jesus, amen? Kaya siya man ang dalan, siya ang kamatuoran, o siya ang kinabuhi. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Diyos ang kalibutan. Di ba yun ang Diyos? Mamog na ang kahayag. O siya gamit niya, ang pulong. Amen, tinawad? Mamog na ang kagitngit, mamog na ang baki, mamog na ang tamsi, mamog na ang tanang klaseng mga tanom. Ang iyang gamit ang pulong. Muna gingon niya, pinaagi kaniya, gibuhat sa Diyos ang kalibutan. Apan ang kalibutan, wala mo ilan niya. Sabot mo na? Anong kalibutan na giingon? Nga di man mga tao, dapat tao siya. Amen? Ano ang pastor, ano ang kalibutan? Wala kayong mga tao sa kalibutan. Ganong giingon sa Diyos sa kalibutan, kay walay usa atong panahon na nga nagtagad sa Diyos. Ang tanan puros kalibutanon. Amen? Ang tanan puros material ang itagawa sa tao. Walay Diyos ang mga tao kaniadto. Muna igsuon sa John 16, isulat ang John 16. John 16. Juan 3:16. Kalibutan ang ingon no, wala mo ilah kaniya. Ang kalibutan wala mo ilah kaniya. Sa Juan 3:16. Mo na invitation. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang ano kalibutan na po? Ano di magitaw? Kaya nga naman, kitang tanan puros makasasala. Kung ang tanang tao sa kalibutan nang ginabuhi sumala sa tawhanon na kinaiya. Walay tao na kinabuhi nga sumala sa sugo sa Dios. Munang kalibutan. Ngayon kay gihigugma pag-ayo, makatapat palangga kay kas Ginoo na. Langga kay kas Ginoo. Oh. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Kung tungod niini, tungod sa paghigugma, gihatag. Unsa daw? Muna tungod sa paghigugma sa Dios, naghatag kag time. Amen? Ang ebidensya sa gugma dunay hatag. Tinuod? Ang ebidensya igsuon sa gugma dunay hatag, makatapat ihatag, panahon, talent, unsa pa? Gasa, unsa pa? Mga bahandi, propiedad. Pag nahigugma gani ka sa usa ka babae, naata ihatag, tama? Oh, naka-ihatag, hatag kag time. Bisag dili na tama ka time, ihatag lagi mo ka, nahigugma lagi ka. Oh, bisag pagbayo na amahan, sige, patuan ang uyab ni Rodrigue, pairan mo ng sunda. Matingala isong ganaan rin. Kahit ka, at tukod niya may palangga kita ka. I love you, magit-hurot. At tukod niya, paalam kung sa niya, bisag pag way hangkak ang lubi. Ako ginagsakaon, tukod kay higugma ka. Bisag pag kung sa kalapat, ang dagat ako nang languyon, tukod na higugma ka. Sa pag-atangan ko sa mga iho nga way ngipon, tungod sa higugma ka, languyon ako na. Grabe gugma no? Gana ang gugma. Saya ikso na nagilikanan na ingon, day, nga nung nakagusto mong kaana, day, nga isgag mo kayo nagilog, ito bang kayo na, nakama nagpiklap. Ingon na babae nga, ikaw gwapa ni mo, hanis, putis po sinara, anong ka na kulit. Ingon na babae,
Nahigugma ng gugma. Di ba tinoon? Ang gugma, makapatabol sa negative sa mga tao. Gugma. Nga na ang Diyos, nakasala kay ta, dautan kay ta, may suran, hugaw katubangan sa Diyos, pero wala niya lang tawa imong pagkadautan, wala niya lang tawa imong pagkahugaw, imong kamalian. Ayaw ipasulabi ang iyang love, yung katapat, palangga na si Ginoo. Pero, ang kalimutan, wala mong ila sa Diyos. Amen? Namin na ila, pilalang. Kung tungkol na ini, gihatag niya ang iyang bugtong anak na isa-isang anak. Gihatag niya ang son niya bugtong anak, grabe ang paghigugma. Alam ang tanan na mutuo pa niya, dili malaglag. Huwag mo kita ako gusto malaglag. Kasi ko nung tanan, dagan ako ipangulihan sa tricycle, sa palengke, sa asa na lang. Ma'am, ini kamatayin niya mo, example lang. Ha? Simba ko doon. Yes, kalau domingo, simba taan ako. Di ba nagsimba ko, exon, basta maabot na malungtok na si Mr. Kamatayon, di ba nagsimba ko? Asa mga kapato, ma'am? Kalaglagan o kinabuhi wali katapusan? Yung siya nga ambot, na mga nanon. Di ba kalabanan sa tao, exon, Diyos na'y mahibaw, di ba anak? Dapat makasiguro ta na kung maabot ang tayo nagsun sa atong kamatayon, ito kita sa kinabuhi walay katapusan. Amen? Kaya nakasiguro gid ko nga si Jesus ang Dios di gid mamakak. Nga ang tanang mutuo kaniya dili balaglag. Amen? Nakasiguro gid ko nga verse. Kaya ang Dios di gid mamakak. Amen? Sigurado gid makatapat, sigurado gid. Walay duha-duha. Yung saan mutuo kaniya dili balaglag. Kung dili makabaton kinuon sa kinabuhi gayon, kanang word na kalaglagan, imperno man na. Everlasting sufferings. Walay katapusan antos. Hallelujah. Testing. Praise. Ha? Dapat ay magtino. Kira madunggan man. Wala invitation, Exxon. Hiyatag niya Exxon ang invitation sa talang tao. So, salamat na lang, ikaw ako karon katapat. Salamat kay na-response ka sa invitation. Amen? Response sa invitation. Simba ka, Brad. Yes, simba me. Niya ko ba niya, balik ang pasudimson sa foundation at ang sa Matthew 22. Pero yung niya, ato tayo ito, ano isang may kay mangumami. Magnegosyo me. Oh, nakatukod meron og lapat kay Juan, negosyo meron, baligya meron, dili sa may to. Oh. Size ang uban gidakop. Bibila sa mga sulugon o gibunalan o gipatay nila. Patay na mga sulugon kay tungunang panahon man kay Sonan, si Prophet Isaiah Jeremiah paadto na sa Dios, ang mga propeta gipamatay diya sila. Sulugon gipamatay, mga apostolos gipamatay kay dili gusto mga tao lagi kang Jesus. Mamatay sila, lain-lain kamatayon. Si Pedro, kamatayon ni Pedro may zonan, gibalik, giyansang sa kuno, gibalik tuwan po yun. Kamatayon ni John de Pilap, giprito siya sa, at ako kayong kalahan na nagkulo ang mantika, wa mamatay. Yun niya, di ba kinumatay si John de Pilap? Di pungkutan na nagkulo. Dito sa Island of Patmos, ito na hitabo. Grabe kamatayon, pamatay nila ang mga sulugon sa Diyos, kaya di lagi sila gusto ni Jesus. Amen? O ba ipamatay? Next sa 7. Tungkol na na suko pagayo ang hari kung suko agyud. Yung katapat, pag di ka kasimba, masuko na yung Ginoo. Amen? Yes, suko na siya. Hallelujah. Praise God. Kaya masuko man siya. Atong basahon na napay suko kay sa pastor ang simba. Yes. Deuteronomy chapter 28. Bersama sa dato. First Chronicles 28.
sa 28, sa sikat, tingnan na po sa Gibson. Second Chronicles 28 verse 10. Kaya lang. Sa chapter 30 verse 8. Dito 7 sugod. Second Chronicles chapter 30 verse 7 to 8. Ikaduhang Kronika kapitulo 30 bersikulo 7. Kung sa diri, ingon ang Dios sa mga Israelite, ayaw ninyo sunda ang inyong katigulangan ug ang inyong kaigsuonan nga wala magpatinumanon sa Ginoo. Katong ato mga lulog-lula ba wala gisimba kanadto. Wala magpatinumanon sa Ginoo nga Dios sa ilang katigulangan. Mao nga ginaglag niya sila sumala sa inyong nakita, ipanglaglag pamatay ko sila migsuonan sa Dios sa panahon na dito to sa nahitabo sa deserto. At ang gikuha sila sa Egypt, wala sila pila sa Ginoo. Sa verse 8, yung sa 3, ayaw kamo pagmasupilon sama sa inyong mga lulok-lula kaniadto, ayaw simba-simba, nagpatinumanon, ayaw mo masupilon. Itugyan ninyong inyong kaugalingon nga to sa Ginoo, o pangadto ka mo sa inyong asa ba to? Asa ba na templo? Simbahan mo na, amen? Amen. Nga gibalaan niya hangtod sa kahanturan o simbaha ang Ginoo nga inyong Dios aron mawaktang ang iyang dako tayo niyang kasuko. Pag dili kay mo simba ang tao, suko di ay Dios. Amen. Suko ang Ginoo. Tingala kay igsoon nga sa imong Panginoon mapakyas ka. Nga naman wala nimo simbaha ang Dios. Nga naman nangita sa pagsimba sumala sa Salmo 14:2. Nangita sa mga tao mo simba gyud. Hallelujah. Wala pa sabihin kung ang simbahan niyo sa adlaw Domingo, adlaw Sabado, adlaw Lunes, Biyernes. Ngunit ito simbahan niyo ang Dios. Amen? Gikan sa langit, ingon ang Salmo 14:2, ang Ginoo sa gikan sa langit, nagtan-aw ang Ginoo sa katawhan, gikan sa langit, ana siya. Aram pagsusi, kung may tao ba nga, maalamon nga, o nagsimba niya. Tanaw siya ba? Asa magitaw nagsimba na ako? Nagasusi ang Diyos everyday. Naabay tao nagsimba niya. Kung sa gikan sa langit, biduma ang Diyos. Naabay ng tao nagsimba sa Ginoo. Kung naabay maalamon, kaya kung ang tao simba, maalamon na tumangan sa Diyos. Hallelujah. Praise God. Sa mga tumalik ka sa Matthew chapter 22, mabalibad, ipamatay nila yung igsoon ang mga suko kayo hari, pati suko agad, kaya ilang ipamatay. Kasi nahita mo ali. Next, 7. Tungkol tayo na suko pag ayaw ang hari, kung sa ipadala niya ang iyang mga sundalo, o ipamatay katong mga nagpatay sa iyang mga sulugoon, o isunog ang ilang syudad. Amen? Namay nabalitaan ng igsoon nga na ay mga nalinugan, nasunugan. Katong ilang igsoon, di ba ang LA, bago lang ito nasunog? Di ba nga naman mga tao sa hitabo dito, anong magsunog sa Ginoo? Kaya wala gasimpa ang mga tao dito sa tinuod ng Diyos. Amen? Ang ilang ginasimpa, ang ilang puso, ilang abilidad, ang trabaho, ilang gitawag nga successful, ang ilang mga balay, ang bilyon kayo igsoon, wala sila Diyos dito. Muna, ipahamtangan sila igsoon sa Dios ug grabe gud nga kalayo. May nangani kay way tao na sunog. Suko kasuko ta dito sa Ginoo, suko kinang Dios sa panahon na. Hallelujah. Kay pag dili ta mo simba, suko kinang Dios. Hallelujah. Di man kagso gitagaan tag panahon sa Dios. Imo ang Lunes, Martes, hala sige trabaho bisa pag di ka matulog diha, trabaho pa overtime. Amen. Imuhang Martes, itagaan sa Lunes, Martes, Merkulis, Wipis, imuhang Biyernes, Sabado, Domingo. Dili pa kita ikadlaw atong simba,
duha lang ka oras, dulo ka oras. Nya uban mag binuang pag pagsimba. Huwag na pagkikitiparang ito. Abi nung namati ka tulog ay. 5 ka 3 hours lang itong simba. Nya pila makatapan, pila ka oras mo ha. Hastang daghan na. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Abi na pa rin Domingo. Wala na kay tayo sa Ginoo. Amen? Yes. Wala kay tayo sa Ginoo. Hallelujah. Busy kayo mga tao. Yung katapat, busy kayo sila, no? Mga katapat, salamat sa Ginoo kasi ka busy. Inay. Dapat kailangan ka busy. Yes. Kanya, pabalik na ba sa Diyos sama sa panahon ni Noe? Busy kayo mga tao. Ipula sa Pastor Gibson, ang Luke chapter 17 verse 26. Nawa, balik sa Diyos, busy kayo mga tao. Busy pamaligya, ligo, mapingyuay, amen? Busy kayo, pabalik. Talaga lang ibisihan tao. Lucas 17:26. Lucas 17:26. Oh. Saan na? Ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, sabot mo sa panahon ni Noe? Si Noe nagbuhat o bangka, arka rin. Arka. Ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, kung ganito lang lamay, pinanaka-exoon ka, MC, BC, 3C, pinanaka-BC ang lamay, amen? Ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, mausap unya ang mahitabo, inig-abot sa anak sa tao. Kinsa ba na? Si Jesus. Usay mo sa mga tao. Sunod, 27. Nagpadayon ang tanan sa pagpangaon. Katapat kaon. Sabi no? Kaon lagi huna-huna ba no? Sunod, isa pa. Pagpanginom. Nakamiinom. Tagay ta pre. Tagay ta diha pre. Inom ta pre. Mga tao na himuon. Pag binyo ay. Binyo ay na. Pag binyo ay. Sa bata pa, 14, 12 anyos. Sa binyo ay na. Amen? Sige lang ninyo ay, hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Unya may abot ang lulok o milumos kanilang tanan. Una na usap, yung katapat ayaw yung kabisi. Amen? Hatag-tag tayo sa Ginoo yun. Hallelujah. Sunod na po sa 28. May sama usap kini sa panahon ni Lot kasi nakahinom sa panahon ni Lot katong gisunog nga Sodom ug Gomora, amen. So grabe mga tao to madautan wa ni Dios kinabuhi palitan nila ang tao. Ang mga anak kay sunod dili na mo musuko na ginikanan sa Sodom ug Gomora, grabe ang mga tao unay na mga tiguang laki babae versus lalaki. Babae versus babae, grabe na kadautan mga tao wa kay Ginoo. Way simba mga tao dito. Ngunit sa panahon ni Lot ang tanan nagpadayon pagpanaon na po. Ora gyapon. Pag-inom, pagpamalit o baligya rin, negosyo rin, ang tawa ng panahon sa Diyos. Nagaantag Lunes, Martes, anong ihatag sa Diyos di mo? Baligya, pagpananong, tanong nito, anong pinapa, no? Sabay klase kita tanong. Pamaligya, pananong o pamamuhat o balay, wala sing buhat o balay, buhat na rin, birana na rin, balay, walang panahon sa Ginoo. Sunod, ang sanayin na mo. Sa adlaw, mabibiya si Lot sa Sodoma. Ang kalayo asupre miulan ikan sa langit ug mitabon kanilang tanan. Matapan hatagi kanunay tayo ang Dios. Yes. Kasi busy na tayo tanong. Kanya pag usimba pag kita may sunan murag luya pud kay tamana ta. Kapoy ang usimba, may gana. Amen. Nya pagtrabaho tayo, so ano, sige na ba na? Yes. Pero simba, kaya oy. Uy kuso, mula dito. Pero trabaho kayo. Masubo ang Dios. Dili pangilabot ang Dios. Pag musubo ang Dios, dili pangilabot. Kaya musubo because God is the persona ang Dios. Amen, mupati siya. Masakitan siya, masaktan ang Dios. Pag malipayon ka sa kalibutan, malipayon ka mga nabuhi, dami nagdagdag-gwit, ako ang sweldo, ako ang income, malipayon kayo ka. Pero pa ako simbahan, simba ta. Hallelujah. Hallelujah kayo. Dili ka excited. Dapat excited ka kanunay. Wala ipakita sa Diyos, amen?
Excited na wala ka sa Ginoo simba di kay maaptik ang tawag ng blessing. Hello. Ya tinuod ng blessing, yung tatawag ka tapat kinabuhi mo. Kita kabayan sa Ginoo na atong kinabuhi. Yung atay galit may mo simba. Yung mga tapat nasaba si pastor. Ituduan ang tapok. Amen. Kaya dito may sama ng mga tao. Nga ipagsulong, nanunupan, nanuman ang lawa ng time sa Diyos. Sige lang, panginabuhay, trabaho, pangumba, pagminyo, pag-imot, o balay, sa usa lagi mo sa tao. Wala sa lain time sa Diyos. Ngayon, tag-iya sa ilang kinabuhi. Tag-iya sa imong kinabuhi. Tag-iya sa akong kinabuhi. Kapagalo igsoon. Yung nagwali na rin, pagkawag mo, may ganang mahanap si pastor. Wa tagapalo sa atong kinabuhi. Amen? Yes. Nga na Biblia, suko ang hari ng sundan. Dalas to ibi. Malata, may sa punto ha? Mira pa mo? Yung mga kapad, you are invited in the kingdom of God. Imbitado tayo sa nang respond kita sa invitation sa Diyos. Ay mga kapad, ayaw palabis mong ibati. Follow by exhon ang mga tao di ay nga in love ka sa Diyos, dali ng blessing ana. Pero pag dili ka in love sa Diyos, na magtingala lang kayo exhon, daghang kapakiyasan ay tapo sa mga ginawa. Hallelujah. Wala pulong sa Diyos, padayon ta sunod next Sunday. Padayon exhon tong kumbira sa kasal about your invited in the kingdom of God. Hallelujah. Praise God. So, wapo lang sa rin, ako na itong ulo, mag-apo. Kaamahan na mo kalagit nun, Diyos, pinatid kamahanan sa matanan. Salamat o Diyos, kasadihang kadawat kami invitation. Salamat ulit sa mga kasing-kasing. Wala namang pagahian, Ginoo. May response kami. May among giangkon o Diyos, among kinabuhi, dili ni among ikan kanimo. Kung di kami o Diyos na ini nga simbahan, o among kang simbahon, daikon ka namo, himayaon, pasidungag pasalamatan, tungod sa tibuok simana, nga imong hatag kaayuhan sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong presensya sa mga pulong ang nabatian karon. Diin Lord na igo kami o Diyos. Kana Lord pagpanudlo kamo katong gidawat ay palangga man minimo o Diyos. Salamat sa imong kaayong gugma kanapo sa ngalan ni Jesus. Amen.